Unom kaadlaw una ang Valentine's Day. Mingaw ug menos pa ang palit sa mga baligyang bulak sa bangkiruhan ning syudad. Namatikdan sa negosyanteng si Virgie Vertudazo, pulos lang inquiry ang ilang madawat apan dili mamalit. Sa karon wala pa jud kaayoy kuan karon mapuro lang nag-inquire kay wala pa manggod mi puy stock diri gud mo. Mato sila diri wala man sila stock pero karon kung order sila karon same price na sa Valentine's. Dugang ni Virgie, lauman sa iyang mga suki nga musaka ang presyo sa mga bulak usa ka adlaw una ang Valentine's Day. Gani, ubay-ubay na sab ang nagpa-reserved og bouquet kaniya nga mapalit sa usa ka libo pataas dinhi sa iyang pwesto. Musaka na siya. Since gikan karong adlaw wala na may rose, pagbaba atong rose presyo na Valentine. Kung magpahimo sila karon na wala pay Valentine, same price na gihapon sa Valentine. Namatikdan usab niya nga mas kusog ang online nga pagpamaligyag bulak sa milabayng tuig kung itandi karon nga mas giluag-luagan ang quarantine restrictions sa syudad. Ang diferensya sa una ug karon na since pandemic, mas daghan na mo online ato kay dili man sila kagawas. Pero karon among napaminaw nga karon kay murag gamay pa gyud ang nag-order sa among online. Inquiry lang sab sa presyo sa bulak ang naobserbahan sa negosyanteng si Tawing. Dili pa pod hinoon kayo kuan sila kaila mga kuan pa man kasagaran karon inquiry lang pero mangutana gyud siya pila gyud daw ang presyo sa aktual. Wala pa mo po klaro pod nga presyo pod ang planters pod depende siguro kay murag basihan ra ba pod naabot tay mga level ra ba mga level 3 ana basin pod ma-control ta ani. Sama kang Virgie, duna na sab mga reservation nga gidawat sila Tawing. Gawas sa reservation, pwede ra sab makapalit kung mag-walk-in. Sumala sa mga negosyante, sagad sa mga halinon kung dunay mga selebrasyon, sama sa Valentine's Day ang mga rosas, ingon man mga imported nga mga bulak. Sa karon, wala pa kaayoy makita nga mga rosas dinhi sa pwesto nilang Virgie ug Tawing. Sanglit ang sagad makita sa karon ang mga carnation, sunflower, stargazer ug mga chrysanthemum. Gilauman nga moabot ang supply sa mga rosas, ingon man mga ubang imported nga mga bulak sa sunod nga mga adlaw isip pagpangandam sa Valentine's Day celebration sa Pebrero 14. Sama sa milabayng tuig una ang pandemya, kanunay lauman sa mga negosyanteng bulak dinhi sa bangkiruhan ang pagdagsang sa mga mamalitay og bulak sa petsa 12 paingon sa mismong adlaw sa Valentine's. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.